Mao ni siya. Ang pikasay niya so maning gauwan man. Nay giant nga kuha na to oh. Sumura to kay basa na akong cellphone. Hello beautiful people, hi. Hello. So nami diri sa bayan, pagaw pa koy. We will explore Suwa, ansa? Suwa Agri Park, Agri Park, Agri Tourism Park. Hi Al. Hi. Welcome to my vlog. Imong video gapon de wa mastabilize. What? Ilan kayo tong pambog ta sa Betatchoy? So, amo mo i-pour sa Suwa Park. Nag-vlog di ka? Yes. Celeste Guapa, search. Yes, search one. Nagkuha na ka? Memories bring back memories. Nakasulda na ko ng YouTube. 5,000? 5,000? First no salary is 25. Pagka-second? 5 na lang. 5. Kasi na lang, hindi naman active. Even my savings in the bank, dili na siya ka-gain of 5K nga. Bitaw, Interest. Oo. Bisa in a year. So, may na lang na. Diba? Kung na anak. Musik. So, Ken, my best friend Liza. Okay ka na. So, let's Kasi mo, edit mo. explore. Ako ra. Let's explore Suwa Agri Park. Welcome to... Ari ma. Ari ma. Oh, Bilipod. Maari ka. Siya yung PA. Ha! Muro jud kog nos. Yo, pariya jud gisut. Loud and proud. Edit rat. Anong saka tari? Hindot to ani oy. Entrance. Ikaw may nakakurtag 500. Dayo. Ano yung babaw na eh? Attraction, bulok ka. Oh, ganita para makibawta. Uda mo'y kuan-kuan. Ay ka picture dai ka video ko. Han. Isa. 1 2 3. Ansa ni ma? Ken, al. Bili day. Naupo si Ma'am Melissa. Let's go. Sige na. 11 years old pa ko ha? Lima. Pilay bayad ma? Ag 80. Ayo, apila silang yan. Kita na upat. 5 lagi. Si upat 5 mo ta. Adult na day si Ken. Les, way sinsiyo. Bata pa mong kuko. Adult na day si Ken. 14 pa man na siya. 9 to 12 ang 70. 400. Ang say 14 nga. 3C pa mong kuko. Wa say sukli. Basig na lang dyan pa. Let's go. Dali kaya po, kawan mo na ba? So again, we are here in ito, Suwa Peak Agri Tourism Park. Yes. Dali, let's explore. This is my first time here. Si man lagi dire. Siman. Dali kay kawan mo na ba? Oh, sige, saka. Ay, ito ang gibili nag 5. Ay mo niyang gisuot sa Sea of Cloud. Ah, yeah, that's very familiar. Una, dili mag-mention ako ang. Si Plaza. Danaw? Oh. Tasa Ala! jud. Imbunda kagawan, Les! Ha? Naiuwan! Dito rin ko dapit eh. Ay, nagkasilungan ko na dali. Nagan! Gawan! Wow! Oh, nice! Gago doon na mga na. Hoy! Ma! Gawan! Kasilungan dapit na eh. Ma! Nagan! Dali mo, Dagan! Gadagan, nagawan! Mag-diet mo. Ay, salamat.
di ay? Naana, Jod? Mo na helicopter ang pasabot. Gainit lagi adto. Yeah. Come here, Ulan. What sa uwan? Ang mo na day. Ha? Kacang-cang ni. Wala. Tugot again to. May pangawat ni kay nagkuhan pa doon. Kasi ugot-ugot. Ayan, yung Basta agad, basta agad. mga hugot na yun. Pumahay ka ng babae. Hindi ko kaglaro. Aantayin ka. Niya lagi. Yan lagi. Okay. Sige, come here, Ulan. Gaya, oy. Buwi. Napuno na na day. Diri sa Suwa Peak. Suwa Peak Agri Tourism Park. Nice good actually, nice to relax pero gawan lang. So we will tour you later. Na yung mga animals nga dagko napo sila nabitaw mga statue animals ba di na helicopter pagaw kay ko kay gahos ko gapon as in daga na sila ay dinosaur na ay unsay na giraffe na ay elephant na ay mga slides na ay rice field na ay mga flowers oh unja Pwede mo gabi-gabi. nindot kayari as in nindot I don't know. May kay bawag pwede pa rin mag-camping dyan na. Sige pa sila. Yeah, sige pa sila develop o basak. Gawan lang dyan. So mag video lang ko bahala gawan. Morning here in Suwa. Ano man kadang hari na og sagbayan muwan man char. Sana all. Saka kustaas. Hoy! Wallet! Post table! There! Dako pa ni siya dito. Diyan kay gawan man. Hi! Hi, Liz! What's up? Hindi batching na sa ago. Huy! Dugay ta kanaw gani. Dugay pa ni mo tuwak.
Gainit dito. Gainit dito. Kasi tagihan ni Liz. Bahalag uwan. Balag uwan pa sa gwapa. Bahalag uwan basta kay gwapa, Char. Padung na mi moambog kay kung maghuwat pa mig mutuwak ni without niya mo travel pa mi back to Tagbilaran. So thank you to my best friend Lisa. Kay gipadung jud mi diri bisag uwan kayo. Anyway, mo balik na mi pohon diri kanang nice ang weather. Pagaw na si Listi gwapa. Giwana na ang cellphone. My God. Bye, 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 bye. God bless everyone. Thank you so much. Ito. Gagukon mi sa uwan. Anyway, thank you so much to my BFF Lisa. Blooming kayo. Back to Tagbilaran na mi. Sleep. Oy, nimutam lagi na lang. Yes. Hello. Hindi kinagapuhang al. Napigwa pa. Kapahan si Jeremy. Gihangat. Gagukod mi sa uwan. So, that's it. Murag lisin siya. This is Celeste Guapa saying the lisin siya together.